ilan o niya. Pag-abot na mo diri, ang barko mo pa'y pag-abot guys. Kaming duha si Rona, mag-rides karon guys. Mag-rides ni Ron. Ato ipakita guys ang kuan guys ha. Ang mga truck na nanganaog pa kay mo pa'y pag-abot nila diri guys. Nya ayaw mo kalimot pag-subscribe, pag-like, and share. Para ma-update ninyo ang mga latest video ni Nainits TV guys. Ato tanawon di sa mga nanganaog na sila. Ipay pag-abot sa barko guys. So kung mo mag-discarga pag-abot na mo. Kargahan na guys. Muna yung mulaga ron. Muna yung masakyan ron. Yung hunas naglisod kailaw ng barko. Huwag karon guys, ang mga motor pasakyo na. Di kanya akong motor dugay kay mo andar. Gikapoy pa kog dinuotay oh. Sige. Andar na, musakay na mi sa barko guys. Lain man sa diri guys kay ang motor may pauna. Lahi man sa una namong gisakyan nga ang motor ipaawahi kay aron mo unang munaog karon kani kay motor may idasok dito sa luyo. Upay mapuno gipasod naman mi. Pero sige lang mao may pagbuot sa taga barko. Yan na guys. Yabot na ta sa kuan idong nagsubay-subay na ta diri sa karsada guys. Mao na ni nitunob na ta sa lugar sa Asinda ni Nainits TV guys. Joke na guys. Hawan kay diri guys. Tulig kay karsada nindot kayo. Nya dili kalayon diri nga mag drive kay daghan kay makita sa mga kilid-kilid. Tulid kay karsada guys. Pero kani akong motor kay mura man ni kuan. Bagong nag-break in kay gi-overhaul kay kuan dai ni siya. Naguba din ni siya guys, dugay din ni siya ni andar. Kay ang unang nagkuan unang niayo ani wala kakuha gibalhin na sa di siya sa Iki Solusyon didto sa Iki Solusyon ni andar na siya. Huwag na yung mga problema sa inyong mga motor adto mo sa Iki Solusyon kay sila ra gyud makahatag og solusyon sa to mga problema guys. Ug mao ni diri nindot kay tan-awon diri guys purag dili bitaw ko matagbaw daning lugar magsibalik-balik og post ani akong video bisag naka-post naman ko ani. Di ko mapulan ba kay murag luag kay tanan ba luag sa dughan no. Na ay nang daro na sila guys bago silang nang harvest diri niya nagdaro na kay ready na pod sa pagtanom. Bagod jud silang harvest diri tanan guys tan-aw wala na tubo nga namarog kay pulos na jud siya gi-harvest. Hala nag-traffic man dai diri guys dagko kay truck guys traffic. Ngano ka nag-traffic ni diri nga wa man ta ni traffic ni lugar mo overtake mi. Una guys ay mga hinarvest nga tubo perting daghana guys ban. Taas-taas na din pinapika siguro. Daghan kay mga tubo guys. Dagko kay truck nga kay kargahan sa kuan guys. Kargahan sa mga tubo nga bag-ong ipang harvest. Usaliot-ot tabi para makaot nata. Daghan jud kay mga dagkon truck. Lisura sa dire og moy mag-traffic no kay ang mga sakyanan ba. Dako kaayo sudlanan sa mga tubo. Ug ang mga ban nga gikan pod sa barko na mukulikot ta diri napita guys kay ano sa pa kani mahuman og magpaabot tag mo mahurot yung mga sakyan ng dagko kayo o pasunod aning naguna
O na tanawa lang na gikan nag-harvest sa tubo, perting dagkuha sa ilang sakyanan guys. Taas kayong traffic na. Nakalingkawas na tas traffic na sa diri sa bagong dinaruhan. Na ang traffic pa diri taas agis traffic guys. Mao din nag-traffic guys kay nagbangga. Luoy kay nadugmok ang iyang sa iyang sakyanan. Grabing pagkabangga Na diring dapita guys, wala na dyan siya topic, wala na siya traffic tulid yung karsada. Kana din siya nang murag nagputi-puti diha guys, mga kuan din na siya sa solar guys. Mga solar light na sila guys, mo ilang gigamit diring lungsura, mga solar daghan kay solar diri murag pila ni ka hektarya nga gibutangan sa solar. Solar mo nagkuan diri sa mo nag-supply ang solar nanasad na nagdaron na sad sila kay atam na sad ni ready to tanom na pud ni sa ilang bagong mga tubo guys.